Samuka ni mo pre oy. Plus Winston man day na. Hala, unsay hala? Hala si Kimi man na oh. Terus gawa gidala din mo si Kimi diri. Sabat na sa bantog ka ato ni gawas gawas. Sakto na siguro ni Dri na siguro ni signal diri. Tama. Uy, turan na nagi-signal. Tuwagan sa na si Kimi be. Hello Kimi. O nga nung karon pa man ka nanawag, asa day ka karon Kardong? Aw na ako diri sa babamangga nagpa-signal jud ko Kimi para matawagan di ka ba? Madayon kag anha karon diri ah? Oo, mudayon jud ko ana di ay mo ganin no nangita ko pamagi nga makasignal ko ni kat jud ko sa babaw durian para matawagan di ka. Tarong ba mo ana jud ka diri ah? Sure lagi mo ana lagi ko diha unsa man mudayon ko diha ah. Ikaw good ganiya ra baya ko nagulat sa imong tawag ha? Kadali lang Kimi nay mo kuya diha o wala. Wala baya bagura nila kaw. Tama jud kay makalupa jud ko karon. Dali kay basig masakpan ta ni kuya. O sige padulong na ko diha dali lang ha. Matama gyud. Makaanha na jud ko. Kailangan ako mataban si Kimi. Wala nahulog kong cellphone. Panak. Dali Kimi, padulong na ko diha Kimi. Padaro na ako rosin ako kinakusgan. Panuha ka rosin under na yun makakabta kasi kuya. Noon sa matawag ng rosihan hindi pa wandar. Magkupa niyo ang diskarting kagwanga ka. Ayun ko pag binuang rusiha ka, panuha ka ni Moy. Under naman. Na, magkagupa ang diskarting kagwanga ka. Sira ka ni ka. Ay, paginanang eh. Harga na. Patulong na po diya, Kimi ka. Panahon na para taban di kasi mong kuya. Uy hala na si Kardong. Impas jud ko ani ron ug maabtan ko ni kuya ba? Wala pa yung kuya. Wala pa ganino. Sure ba? Wala yung kuya diya. Wala pa. Pagtarong ha kay impas ta karong maabtan ta si mong kuya diya. Sa di tuyo nimo nga nung kusyonara man kay ka makikita. Mo ganin no kay plano na ko nga itaban ti ka karon. Tara sakay na sa kuha. Ha? Sa mo na oy? Ay naghahadiya sakay na sa ako. Wala pa gani ka na misita sa kuha. Noon sa man taon ng bayhana nga dili naman ang usong pabisita karon mura magkakarantao ana oy mga kinaraan man ang inanang style. Ay susoy para manggod na sa respeto nimo. Stilan na yun, sa taon ka. Dili na lagi na uso para sa kuha lagi. Ay totoo ang mga kinaraan sa taon ka. Sakay na diri kay panahon na para itaban di ka. Dili lagi ko kasaban ko sa akong kuya. Kasab-an noon sa taon ka wala bitay mo kuya usakay na diri ba. Unyag maguan ko. Unyag pagabot niya diha wala ko. Noon sa taon ka dili na niya na problema. Ay sus, mangita ba ya jud to? Kay pinangga kay kuha to. Nya unsa ni pagpangita sa imo nga dili naman kaniya makitaan nga ako naman ti kay tago. Sa mo na uy. Sakay na lang diri sa kuwang motor lagi no sa taong may hanang ko. Sige daw kay maabtan ta karon dira pagdali na. Mahadlok lagi ko ato ba? Ay lagi kahadlok ako'y bahala na noon sa taon ka dili man ti kay hatag dili ti kay pakita si mong kuya para dili ka niya makitaan ay kahadlok ka na. Basta promise nimo ha, pinanggaon ko nimo. Oo, salig lang kay Kardong. Panggaon ti kagtaman. Promise. O promise na. Bantay ka O ha. buutan man taon si Kardong ko noon sa taon ka maskin bag-o ra ta nagkaila. Salig lang sa ako lagi. Ako'y bahala si mo dili ti ka pasagdan ampingan ti ka perminti. Bisag ingato ba ya akong kuya? Pinangga ba ya kay ko ato? Noon sa taon ka ay sakay na diri yan noon sa taon na ni nga. Sakay na sa akong rusi ba? Promise nimo na ha. Promise lagi na ampingan ti ka dili ti ka pasagdan. Ampingan ti kagtaman, palamian lang. Sakay na. Sa man uy init man kayo yung mga bangko. Ay nagreklamo di oy nga. Sakay na diretso noon sa mong bayhana, anak. Oh. Sige pang gunit na diya kay mulakaw na ta. Sige. Asa dito mo ato? Ito taado sa akong balay. Gaya buda na mo andar oy, masaktan ka sa akong kuya ron. Magkamantawan ka, ani gini akong motor gyud, magpalambing ba, makalagot kay usahay. Isa man na oy. Panuha ka. Igang na kayo ba? Makalagot magang rusiha ka. Perte ba naman yung gaya? Ayaw pag inana ba, mabta na siyang kuya ani karon. Motor pag ang sisihon. Abot na ta. Grabe, pag ka makabreak oy, pilit man ang aking didi. Man samantaon ka mo, naiuso karon basta mga rusi pinapilit at tirada ana. Man samantaon ka. Mo niya akong balay diri kimi. Mo ninyo ang balay? Oo, mo niya akong balay. Hinduta Ako rin isa diri ah. Ikaw palang gid ang babae nga akong nadala diri kimi ba?
Sure ka? Oh, promise na ikaw palang lagi noon samantahon ka. So diri kami. Dili na ka makitaan si mong kuya. Hinduta sa inyong balay, oy. Oh, noon samantahon ka. Anak mga nabasa maning kamot lang nga mapagwapo na to tong balay kay abot ang panahon. Magkapamilya ko. Plastada na nga akong pamilya. Asa di mong mama ug papa? Auto ato sila sa lain nasod. Ako rin na Sara diri Kuyawa, oy. So, dayon na ta. Tara. Tara, tara, tara. Naway, Tama magkaon yun. diha. Ay, lutuan ti ka noon samantawan ka si Cardong na good ni. So, sulod na ta diri Sulod. Kaya tagtubig, be. Kanang bugnaw. Ang ako'y bahala noon samantahon ka. Lingkod sa diya ha. Lingkod sa diya kay mukuha sa tubig para sa imo ha. Sige, Ha? sige. Sige. Diara kimi. Inom sa tubig kay medyo init-init yun ang panahon karon ba. Gani, init Oh. kayo, eh. Lamig ina kung tubig kimi. Kay gikan nagtubod. No, si mong tubig, oy. Oh, bugnaw pa sa kuha. Inom pa ka? Oh. Oh. Goods na. So karon, Salamat, ha? oh, so karon kailangan na nato mo relax kay kabalo ko nga gikapoy pag ka, so kailangan nato magpabugnaw karon. Ingon ka, nakipagkaon. Asa naman? Unya na lang pagkaon on sa mantawon ka oy. Magpabugnaw ta sa sulod oh. Dali. Ha? Alisa ba? Sunod sa kuha. Pagpapugnaw. Oh, dali sa akong kwarto magpabugnaw ta dali kay init magay panahon kagay na so karon magpabugnaw na punta. Adi ko, oy. Bahala ka. Ikaw, Sa ra. mantawon ka. Ay kapala ka ako lagi sa diri naman magpabugnaw ra magpunta. Di lagi ko. Sige na ba? Tara na. Oh, sulod ta dali. Magunsa na ito diha, Cardong. Noon sa mantawon ka, oy mag-relax ganit ano. Ha? Dili ko, oy. Noon sa mantawon ka diri bagay init bigay noon so magpabugnaw ta diri sa akong kwarto. Naday aircon diha, kay magpabugnaw man. Aw nay aircon ni akong kwarto noon sa mantawon ka. Sobra pa sa aircon. Lindo, be. Oh, Unya, og magpabugnaw. Magunsa man. mga tulog ra gud. Jesus, kabalo jud ko sa imong tirada ba? Noon sa mantawon ka, oy. Sulod na ganay noon. Ay napagdagang pasikot-sikot diha. Ay, kuhit-kuhit ha? Musunod ko, pero ay panguhit. Dili lagi ko banguhit nimo. Tulog lang. Sige, sulod na. Sige, sige. Ana ba sulod ra man di ay ka pati katik pa jud ka, oy. Pre, asa man sa pare, mingaw man. Pre, Saman pre. nagkunsa man ka diya, pre. Atay mo nagnaan na po kay tirada diya ba? Unsa man yung gibuhat ni mo diya? Sa mukha nimo pre. Oy, unya na ba unya na isag sa saba ba kay na ko giku Andre, ko gibuhat. Nagibuhat? Sa kay gibuhat ni pare diya, no? Silipo na ko niyo sa kay tirada ni tuhanan ni pre. Asa mo mga... Wa may bangag dili, asa mo... Asa ka, no? Unsa man to naglago bubay? Pre? Pre? Hoy! Sugod sa mga di pre, glass ka pa nimo. Unsa ka, pre? Nakinakitan pre? Wala, pre. Hingit kay pre. Unsa may mo giambak-ambak na pre? Kuha na butike ba? Ano yung butike? Oh, mahal ang butike uron. Dali na pre ba? Nalakop ko. Unsa di tuyo nimo pre, glass gaw ano nag diretso. Sila ko ko sa mga agol. Sana usab naman ka eh. Di unsa di tuyo nimo dai? Masat ba? Ay, kana raman dai. Sus. Ano naman ka Pre, eh? sulod lang dito pre, nai-elimnon dito sa akong sulod sa repre. Sulod lang Ay, ganito? Oh, na dito. Sige, tapon kayo kayo. Oh, sige, sige. Sulod sa repre, pre. Balik sa repre ha. Naagid ka ubon sa kardong ba eh? Naagid ba? Kinsa ka niyang karoban. Tukon ko niya ba? Pre? Pre? Sa mukha nimo pre, oy. Plus Winston man day na. Hala? Unsay hala? Hala si Kimi man ako. Lus gawa gidala din mo si Kimi diri. Eksaba no sa mandaw ka ato ni gawas sa. Yes ka kimi ha. Tisa ta gawas ba? Ay, turada din. Tiba ka nang Saan din ni? gitaban ako si Kimi karon. Na! Tay, mataan ni. Kaduro mo ka anak. Daan na ba ko nagsulti sa imo nga akong itaban si Kimi? Tinuod ka din mo to. Aw akong gitinuod basta si Cardong na gani mo tirada ako ginang tinudon. As, maudeng dugay ka na nga breed eh. Si Kimi di mo kauban na dia. Mao ganin no basta ayog saba gid ha salig jud ko sa imo ba. Nah. Sige, di mo sapa. Di ko sapa. Ikaw bala ka, Pasin ako kay. Nah. Ayog sa pasin Pati dire masuk ka. datas kuya ano. Wala bitaw katultul yang kuya dire ay kabalaka na. Nung tala silingan ba? Noon sa man taon ka,
Tanan silingan ri atong sa buton. Sa buton. Oh, sa buton na to. Tayo no, lugawan mo eh. Oh, man sa bantawan ka nga. Tilan, kiyawa gini mo eh, pero di ka hadlok mo ko ng tirada gud. Ay, gadlok lagi sa kuha lagi. Ako ni bahala ni non sa Ang sama mo bantawan. ni, di sa taka disturbo niya. Oh, ay sa Pasis disturbo. ako. Ay sa pasidiri lang ka para ikaw kung gwardya. Nah, gimo naman yung Ikaw sa kung body karon ha. Sige sige kay motiwasa ka ba. Sige.